COVID-19, reminders from DOH. Tamang paggamit ng tulong ang pagsuot ng surgical mask para maiwasan ang pagkakas na nagdudulot ng nakakahawang sakit tulad ng COVID-19. At para ito ay maging epektibo, narito ang tamang paraan ng paggamit nito. Una, hawakan ng mask sa strap at siguraduhin na tatlong. Tandaan na ang white side ng mask ang nasa loob at ang blue o ang may kulay na side ang nasa labas. Sunod ay imolde ang nose piece ayon sa hugis ng iyong ilang face mask sa strap sa tamang basurahan. Huwag kalimutan na maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. Basta't laging handa at sama-sama, kaya natin to. Isang mahalagang paalala mula sa DOECOO, KBB at ng himpilang ito. Gikan sa Radio Philippines Network, DX KD Broadcast Center, Juliana Building, Gonzales Corner, Lopez Haina Streets, Yolog City, Kini, ang RPN, DXKD, Ipolo, 10.53 kHz sa atong AM radio band. Ang pinakauna nga radyong original, RPN, DXKD, Radyo Ronda, Kusog, Ipolo. Sa among mga utang, maingon nga kami nakapasaylo man sa mga nagkautang diha kanamo. Og ayaw kami itugyan ngadto sa mga panulay, hinunoa ilikay mo kami gikan sa mga kadautan, kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Bathala ala ja Yavasua Yahweh Adonai Elohim Yeshua apo asug apo bagulang apo gumulang apo uha apo uha apo uha apo aha God Lord Jehovah Deus Jesus Christ Senior Jesus Emmanuel Santo Papa Menestro Paulino Ongoize Agapay Yavasua Yeshua Elohim sa ngalan sa Amahan sa Inahan sa Anak sa Dios sa Balaang Espiritu Santo. Amen. Worldwide sa mga naka-tune in karon sa ilang mga radio 53 tour kanato pinaagi sa internet sanglit live man kita sa Facebook i-type lang o i-click ang RPN DXKD Dipolog City. Sa mga nagsunod o naminaw nining maong programa sa ang pinili nga nasod giliwas o gipahiuli, kaninyong tanan, maing gabi mga kaigsuonan. Karon mga igsuon, ato po nunang ipaabot ang atong dakong pasalamat sa management ni PNDXKD
Dipolog City. Itunol nato ang atong pasalamat ngadto sa atong station manager si Laya og ingon man sa atong technician si Sir Dudes Pegaredo, mga kaigsuonan. Sir, maayong gabi po diha kanimo, sir. Then sa atong cellphone number alang tour og naminaw mga kaigsuonan, isa lang ka numero ang akong ihatag, then mga ikog pasensya atong niagi nga na istorya o na medyo na litok na ko ang pulong nga doble ang padula karon na himong 1,000 igsuon ang padula nato ron ang mga texter ron tag 500 lang gihapon ang kantidad, dili 1,000 mga kaigsuonan. Atong niagi last Sunday isa ang mudaog pero kay wa may nakatag-an sa atong karon mahimong duha ang mananaog mga kaigsuonan. So ihatag na ko ang cellphone number na diri mga kaigsuonan. Usa lang kining ka numero para dili ma sipyat, 0946 252 49 mga igsuon. Og igsuon ang atong tema atong niaging nakalabay nga Domingo, ato lang gihapon katong isumpay ang tema nga atong gipanagsaluhan sa Mateo 16:18 mga kaigsuonan. Unsay tinuod ug matuod nga pundok nga gitukod ni Ginoong Hesukristo mga kaigsuonan. Ang tema nga atong panagsaluan Mateo 16:18 ato gihapon ning ipadayon mga kaigsuonan. Itimailhan ug tinuod nga pundok nga gitukod ni Ginoong Hesukristo mga igsuon. Unya kining pundok Hesukristo jud mismo nining pundok ka mga kaigsuonan. Karon sa walay langan atong ihatag ang atong unang speaker mga igsuon, ihatag na to ni Brother Douglas M. Arocha aron atong paminawon. Okay. Salamat kayo igsuon Luna Arocha. Ug hilabi na sa mga suki na namong tigpaminaw ni maong programa sa ang pinili nga naso giluwas ug ipayuli. Ang panggobyerno sa Dios nagsugod na sa pagmando. Diin gidumalahan mismo personal sa atong Ginoo pinaagi sa iyang bag-ong ngalan. Ug dinhin ning maong programa mga igsuon ug mga higala sa dili pa ta muhisgot ngadto sa unahan sa topiko nga atong panaghisgutan. Amo ning ipaabot ug ipahibalo diha kaninyo mga igsuon nga didmaha. Amo nga paningkamutan ang mga pagtulun-an sa ato ang Ginoo nga mapaabot diha kaninyo sumala sa Biblia. Nga diin mo'y makahatag yun nato ug hingpit o kabulahanan material, physical o spiritual. Unya may igsuon sa dili pag yuntang musugod at itong mga sisters karun nadre ang sister Amor Solamiti o sister Anabel Arumbo o sa tibok pwersa sa ang pinilingan na sugiliwas o ipayuli Luzon, Visayas, Mindanao kaninyong tanan, hilabi na sa among inahan sa pagtuo Mother Lilia Agapay kaninyong tanan mga suki na muntik peminaw may hapon. May gabi. Mga igsuon o mga higala ni atong ang atong nahisgutan mahitungo sa Iglesia ni Kristo nga iyang gitukod sa nilabay nga Domingo. Nga din dito atong isaysay nga ang maongging harian sumala sa mga pulong atong gibasa sa Daniel 2:44 ug sa San Mateo 16:18 kining duruha kapahayag nagtumbok ni sa usa lang kapunto nga ang iglesia ug ang iyang gingharian usara ug dinhining bahina asa ang iyang gingharian ug asa pud ang asa ang gingharian atoa ang iyang iglesia ug asa pud ang iyang iglesia atoa sab didto ang iyang gingharian. Unya sa Biblia dili malalis nato hilabi na sa mga nagtuon sa Biblia nga ang pinili nga nasud giluwas ug ipayuli kan hinaagyo na didto sa Israel. Apan, sumala sa ato ng nahisgutan sa nilabay, nga kining kingharian ang pagkapinili nga nasod sa Israel, nga maoy kingharian kanhi sa atong Ginoo, sumala sa iyang pamahayag, mga igsunog, mga higala, gikuha na sa San Mateo 21:43. Nga tinaw dito, nga nagkanayon, nga ingon si Ginoong Kristo, busa sultihan ko kamo,
nga ang gingharian pagkakuhaon diha kaninyo ug igabalhin ngadto sa usa ka nasod nga magapamunga ni. Ugali hinungdan nga atong mga pinanggang mga apostolis kaniadto sa buhat 1:6 nangutanak sa ato ang Ginoong Hesus. Ginoo, nini bang higayuna igapahiuli mo ang gingharian sa Israel? So tinaw, usa ka pangutana nga naumol sa panghunauna sa mga balang apostolis. Nangutana sila, kung ibalik pa ba, igapahiuli pa ba dito sa Israel ang maong gingharian? Apan unsay tubag ni Ginoong Kristo, kaninyo dili itugot ang maong pagkahibalo. Apan makadawat hinuon kamo kagahom sa diyanap nga pagakunsaran kamo sa Espiritu Santo. Ug unya kamo ang mahimong saksi gikan sa Samaria, Hudiya, ug hangtod sa kinatumyan sa Yuta. So natong mga bahina, tinaw ug klaro nga sumala sa 21:43 ug buhat ang maong gingharian. Unya, kung sumpayan pagyo nato sa Roma 11:7 mga igsoon ug mga higala, gisaysay na po San Pablo, ingon siya, busa unsa man ang Israel na pakyas, apan ang mga pinili nakakabut hinuon nini. Kung atong hinumduman, ang Israel pinili na. Pinili na mga igsoon. Pero nga naman, naging umag na pakyas, napakyas kagibalhin, gikuha naman ang maong gingharian dito. Unya kisay nakakabot, mga pinili ragihapon. Dili yun mahitabo, nga lain mo yung makakabot. Mga suki na itong nga kinahanglan yun nga ato ning susiyon ug tukiyon kay sumala sa mga pulong ang nakakabot mga pinili ra gihapon. Unya mga suki natong tigpaminaw sa dili pagyud ta mo padayon sa pagpaunod sa maong topiko, amo lang ipahibalo da ninyo nga bisan tuod amo ning gipamatud-an ug napamatud-an sumala sa Biblia nga ang maong tinuod nga iglesia nga gitukod ni Kristo sa Mateo 16:18 ang iyang personal o opisyal nga ngalan mao ang pinili nga nasud Gilios sa gipahiuli wa na magbot pasabot nga ang ubang relihiyon karong panahon na amo nang gisalikway ha o amo na mong gi-reject wa na bay nagbot pasabot niya na suma sa tudlo sa Biblia sumala sa kabubuton sa atong Ginoo gidawat gyapon mo namo ingon nga kamo parte sa lawas ni Ginoong Kristo. Sitwasyon, kamo ang sanga, kami ang punuan. Nga kamong mga sanga natukod, sumala sa katungdanan nga gihatag ni Ginoong Kristo ngadto sa imong katawhan. Nya na mga bahina mga igsoon sa sunod nga mga programa nato ato gyapon ang tukiyon. Ang gituki dinhi agkadto yung iglesia nga personal gyud nga gitukod ni Ginoong Kristo. Kay daghan ra bagyod karon ang nagclaim nga sila yung kuno personal nga gitukod ni Hesus Kristo. Apan mahibaw-an bay nato naron mga suki natong tigpaminaw. Karon mga suki natong tigpaminaw. Importante gyud nga ato ning mahibaw-an nga sudlan ning maong iglesia kining maong igingharian. Kay ngano man sumala sa Petres. Sa niyo pagkita ng harian o kining tanang butang igadugang raon niya kanato. Ipapangita yun, pasudlan yun ang maungging harian nga mao ang iglesia nga ingitukod. Kay din himay kaplaga na to, ang tinuod nga pagkamatarong, ang tinuod nga pagpanudlo nga alang sa pan, ang tinuod nga pagkamatarong nga managapanudlo alang sa kalinaw o kahusay sa tanang magtutuos sa tibok kalibutan. Unya mahitungod aning kalinaw kausay mga igsoon ato gyapon ni maisgutan ni maong programa mao nang giawhag mo namo nga sunda og atangin ninyo ning maong programa kay daghan tang mga hisalusgot kanan ri nga makapamupo gyud tag mga pagtulon alang sa kabulahanan nato material, spiritual ug physical. Karon balikan nato ang punto kay pinili ra man gyapon day ang maong makakabot mga igsoon ang pangutana asa mang nasura ni gibalhin? Unsa mang nasura ang gibalhinan ni kay gibalhin man? Unya, sa dili pa nato natubagon ang pangutana ha, ato sang sumpayan usa ka pangutana mga igsoon.
Kay gibalhin man ni sa usa ka nasod, gibalhin man ni Ginoong Kristo ang maunging harian, ang pangutana. Sa iyang pagkabanhaw, sa iyang unang pagpakita o pagbalik aron sa pagpakita sa mga katawhan. Ang duna ba siya gisugo ng mga apostolis nga mo'y mutukod sa iyang maunging harian? Mga suki na tuntik paminaw? Gisugo ba niya si Apo San Pedro? Nga, ako na magibalhin, ako na magikuhang gingharian sa Israel, ikaw mo'y mutukod. Gisugo ba niya si Apo San Pablo? Nga ikaw, inikadto ni Muntog Roma, atukuran niya akong iglesia dito. Doon na ba'y gisugo? Doon na ba'y mga gisugo, mga Apos Kristo? So, pipila ka mga kapitulog versikulo sa panahon sa pagpakita ni Ginoong Kristo sa diha nga nabanhaw siya, mga suki na itong tigpaminaw. O atong subayon, kung doon na ba siya gipang sugo ng mga apostolis, nga sila mo'y mutukod sa maong gingharian o sa maong iglesia nga gikuha dito sa nasod sa Israel. At ito na ho, Matthew 28:18-19. Subayo na to, tukio na to, kung gisugo ba niya ang apostolis nga ilang tukuron ang maong gingharian o iglesia nga iyang gikuha sa nasod sa Israel. Kay kung doon na tayo mabasa, abot pasabot mga kaigsunan, nga dili yun ay migo ng relihiyon na karon nga among gipadayag o among gipamatudan. Apan kung wala gani, mga egsoon, suki na itong tigpaminaw, ipangandam ganyo yung kagalingon, gikinahang nang yung musulod mo niyong iglesia. Matthew 28:18-19. Ingon niini ang atong mabasa sa mao mga pulong sa diha sa nga nakikita ang atong Ginoong Hesukristo sa mga tinunan. Og si Jesus miduol og mingon kanila, kanako gikahatag ang tanang kagahom sa langit og sa yuta. Busa pang lakaw kamo ug himuan ninyong mga tinun-an ang tanang kanasuran sa pagpamautismo kanila sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo ug magatudlo kanila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo ug tan-awa ako magauban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kapanahonan. Dinhi ni maong pahayaga tin-aw natong mabasa nga ang gisugo ni Jesucristo sa iyang mga tinunan maulang ang pagpanudlo sa mga maayong balita o mga pagtulunan ni Jesucristo ngadto sa mga apostolis. Apan, di yun na ito mabasa nga gisugo niya ang mga tinunan nga sila mo'y mutukod sa maong gingharian nga mawa iyang iglesia. Unya, doon na po'y gikot nga pahayag ang uban na itong mga pinanggang igsoon sa San Mateo 16:19. On, mga suki atong tigpaminaw, dilit ni sa ingon nga ato ning gituis ug ang gisupak ang maong mga pahayag sa mong kapitulog bersikulo. Ang ato lang diri, gisubay na to, gisusi na to, kung asa na ng iglesia ha nga yang gitukod nga maoy ang gingharian. Kay kina, kana may pinaka-importante karong ingon nga kita mo'y magtotoo. Narabaka ayo nga gipang sud sa atong mga pinanggang mga eksul sa nakalain ng mga lugar o dapit. Apan, subok na ito pamalandungon. Kaya nga naman, sa atong pagsusi sa Biblia, wag yun sila mutunong. San Mateo 16:19, ingon ini ang atong mabasa. Og hatagan ko'y kawawi sa gingharian sa langit, og bisan unsay imong pagabugkuson din sa yuta, dito sa langit pagailon kini nga binugkos ug bisan unsay imong pagaluwagan dinis sa yuta dito sa langit pagailon kini nga linuwagan. Nining kapituloha, nining bersikulo gihatagan og usa ka yawi o katungdanan tapos si San Pedro. Apan di yun nato mabasa nga si San Pedro gisugo ni Jesucristo nga iyang tukuron pagbalik ang iyang gingharian nga mao ang iglesia nga iyang gikuha sa nasod sa Israel. Tinaw na mga suki natong tigpaminaw. Unya sa San Mateo 24:14 ingon siya.
O kining mayong balita mahitungod sa gingharian sa Dios, igawali ngadto sa tibuok kalibutan ug unya moabot ang katapusan. Nining pahayaga sa gihapon wala tay mabasa nga gisugo niya ang iyang mga apostoles nga tukoron niya, tukoron nila ang mga gingharian nga mao ang iglesia nga gikuha didto sa nasod sa Israel. Buot pasabot nga kining mga nag-angkon ug nag-claim karon nga personal nga gitukod ni Jesus Kristo ang ilang iglesia, dinhi pa lang ning puntoha ato nang mapamalandungan nga dako gyud kayo diay kapamalandungan natong mga magtotoo. Kay ngano man dinhi ni maong gingharian nga mao ang iglesia niya gisugo sa iyang mga tinunan nga tukuro nila sa nagkalain mga dapit o mga nasod sa hinungdan kaysa San Mateo 16:18. Ang personal nga magtukod niini, mauragyod si Ginoong Hesus. Mauragyod si Ginoong Hesus. San Mateo 16:18. Siya ang nagtukod kanhi sa mong iglesia sa nasod sa Israel nga mao ang gingharian sa atong Ginoo. Ug siya pud ang nagkuhin ug gisud at ang personal nga magtukod niini. Onya mga suki natong tigpaminaw. Kining maong iglesia ha. Kining maong gingharian ha. Kinsa may hatagan na ini? Kinsa man managpakabot ni ini sa walay katapusan? Ganina, gibasa na to ang Roma 11:7 nga makabot ni sa mga pinili. Apan ang pangutana. Hangtod sa kahangturan na bagyo ni nga mga pinili gyud moy makakabot ug managiya sa maong gingharian. Basin do na pailain. Mga suki na itong tigpaminaw. Subayo na ito sa Biblia. Atong basahon sa Biblia sa maayong balita sa Cebuano. Mga igsoon sa Daniel City 27. Ingon ini ang atong mabasa sa maong pamahayag. Nga atong kung kinsa bagyo ay managpakaangkon ug managiya nining maong gingharian nga mao ang pinili nga nasod nga giluwas o gipahiuli nga kanhi dito sa nasod sa Israel apan gikuha o gibalhina sa usa ka nasod. Ingon nini ang atong mabasa sa Daniel 7:27. Og ihatag ngadto sa mga pinili sa halabing halangdon ang gingharian. Ang gahom sa mga gingharian ubos sa kalangitan mapanag-iya sa katawhang pinili sa Dios. Walay pagkatapos ang ilang gingharian ug alagaran sila sa tanang mga nasod, tanang nasod tinaw. Hangtod yun. Pinili ra gyud gihapon ang managiya ang managpakabot sa walay katapusan. Nga kung i-atras pagana ito ng maong basahon sa City 18 moral gihapon sa Daniel, iunan niya nga itong mabasa sa Daniel City 18 mga pinanga. Matod pa niya din he, apan, ang mga pinili sa Dios maoy managiya sa gingharian hangtod gayod sa kahangturan. Natinaw yun. Nag-iya sa nga iyang gikuha kaniadto dito sa nasod sa Israel pinili ra gihapon. Unya siguro makaingon mo nga baya po ning mga pinili kutlo-kutlo ra magbersikulo kapitulo pahaum-haum ra man sa Biblia ay mga suki natong tigpaminaw kun ikaw pasultion pahaum-haum pero kun Biblia mo atong pasultion haum yun ni di yun ni haum-haum kaysa sinugdan sa pagkatukod ng mong iglesia. Wala pa'y Biblia nga gikupta na mo. Wala may wali sa mo ang sa ato ang Ginoo pinagisi ang bagungalan sa tupapaulinong kuya gapay. Wala may wali. Nahibawaan lang na mo nga ang matag pagtulunan ang among reliyon kining iglesia nga mong gigarian sa Dios ug ang iyang mga pagtulunan nga gipanudlo
Nasulat na sa Biblia sa diha na nga nideklara na siya nga mag-provide o mag-produce ang matag individual na mo o Biblia o dito sa among pagtuon, among nahikaplagan, nga ang tanan din niyang pagpanudlo na ang nakasulat sa balaan nga kasulatan. Tinaw, mga suki na tuntig paminaw. Munang dili yun ni ingon nga haum-haum. Haum yun ni, kahit tungin ni mo'y kabubuton sa atong Ginoo, alang sa mga piniling katawhan. Unya, kining pinili mao bagyo ang katawhan, kaugalingong katawhan bagyo ni sa Dios. Gibasa na nato ganina ang Daniel 7:27. Suki natong pigtig paminaw. Unya, ato bagyo ng dugangan. Aron mapatud-an nato kung kining mga pinilia, kaming mga pinilia, mao bagyo kaugalingong katawhan nga iya sa Dios. 1 Pedro 2:9, mga suki na tuntik paminaw. Matod pa niya. Apan mao'y usak, apan kamo mao'y usak kakaliwatan nga pinili ang kahugpungan sa mga harianong saserdote ang nasod nga balaan ang katawhan nga iyang kaugalingon sa Dios. Mao na ko nangita kag iglesia nga ang maong katawhan iya sa Dios. Kita ka sa tinuod nga gingharian nga gitukod sa atong Ginoong Dios nga mao ang iyang iglesia, nga mao ang iglesia ni Kristo, nga mao ang iglesia sa Dios. Sulod sa ang pinili nga nasud giliwas ug gipayuli kay kana moy personal nga ngalan sa iglesia, nga dunay tinud-anay nga pagtuog, pagsalig, pagila ni Ginoong Hesukristo ug sa atong Dios Amahan. Ug nagsubay ug nagtuman sa kabubuton sa atong Amahan nga nasa langit, sumala sa mabasa sa balaang kasulatan. Unya, siguro makaingon mo, Brad Douglas, sa imong mga kapitulo bersikulo nga gipamahayag, wa mi supak ni ana kay mabasa man sa Biblia. Pero sa imong pagpamahayag, sayop na kang daan. Kaya nga naman, sa San Mateo 16:18, personal nga mutukod si Ginoong Hesukristo. Inyoa ning Lutaw 1957 ang nagtukod na rehistro sa Security Exchange Commission, Santo Papa Paulino ang kuya gapay man. Muna nga kanang imong pamahayag, mga argumento, bias kayo. Siguro kana mo'y usa sa musantop ninyong mga panghuna-huna nining takna. Ang pangutana sa San Mateo 16:18, nga naman nga nahitabo nga si Ginoong Hesukristo man ang personal nga magtuko dini, nga nung pag-abot diri sa Pilipinas 1957, mga suki na tuntik paminaw, Santo Papa Paulino ang kuya agapay naman. Di ara, mga suki na tuntik paminaw, sa hinungdan nga sa iyang ikaduhang pagbalik aron luwason, aron ipahiuli ang iyang gingharian, ang iyang iglesia nga iyang gitukod, mga suki na tuntig paminaw, nagdala na siya sa bag-ong ngalan. Ang kaniadto nga sa Israel gipadayag o gipanguskan sa mga balanga pangalan Hesus, nagdeklara sa ang kaugalingon nga siya duna na'y bag-ong ngalan. O kining bag-ong ngalan, mga igsoon, din hindi mong programa at tangin ninyo kay Atukion. Kung sa unsang pamagya, nga nung nakahibaluman mi nga duna'y bag-ong ngalan o kinsa ng bag-ong ngalan. Karon, kay si Ginoong Hesukristo nagdeklara man nga duna'y bag-ong ngalan. Unsang iyang bag-ong ngalan? Santo Papa Paulinong Kuya Gapay. O sa iyang pagbalik, mga ikson, mga sukit na tuntik paminaw, sa Hebreo 9:28, ingon ani ang atong mabasa. Hebreo 9:28, mauman usab si Kristo. Si Kristo sa Juan 1:41, mao ang Mesiyas, nga ang iyang ngalan personal, Jesus Emmanuel, dito sa nasod sa Israel.
apan sa pinadagtris 12, nagdala na siya, nagdeklara siya, nga doon na siya bagungalan. Unsa iyang katuyuan sa iyang kaduhang pagbalik. Kay sa una niya, sa iyang pagkabanhaw, sa una niyang pagbalik o pagpakita sa mga katawhan, mao ang pagsugo niya sa iyang mga tinunang mga apostolis nga ipadayon ang pagpangwali, ang pagpanudlo, mahitungod sa gingharian sa Dios. Apan sa inungdan, wala man sila sugwa, nga sila mo'y mutukod sa mga iglesia ni Kristo Kristo, mao ni sa ikaduhang pagbalik ni Kristo Kristo, ingon ani ang atong mabasa. Mao man usab si Kristo, tapos makahalad, makausa, aron sa pagkuha sa mga sala sa daghang mga tao, mutungha sa ikaduha, dili labot sa sala, kundili sa pagluwas, hinuon kanila, nga sa matingwaon, gayud nagpaabot kaniya. Sa iyang ikaduhang pagbalik tinaw, nga dili una siya manghilabot, manggilabot sa sala. Subot pa sabot, sa iyang ikaduhang pagbalik, di pa siya mahukom. Dili pa siya mahukom. Nga naman, maigso, di pa man siya manggilabot sa sala. Kundili, aron kuno sa pagluwas kanila nga sa matinguhaon gayud nga nagpaabot kaniya. Nakinsa man to sunan. Sumala na sa itong gibasa kaganina ang iya makatawhang mga pinili. Luwason niya ang iya makatawhang nidin sa nasod sa usa ka nasod o kining nasura. Mauna ning ang pinili nga nasod giliwas sa gipahiluli din sa nasod sa Pilipinas. Tinaw o klaro ang maong kamatuuran, mga suki na tuntik paminaw. Sa iyang ikaduhang pagbalik, aron luwason ang iya makatawag sa matinguhaon gayud nga nagpaabot kaniya. Unya, mga suki na tuntik paminaw, sa dili pa nato ni padayon nga tusunahan, ato sang ihatag ang ato ang ginagmay pa premyo. Arita sa itong igsoon, Sister Luna. Okay, mga kaigsoonan, kung naka-take note mo sa mga versikulo o teksto nga iyang gibuhian, asa mabasa ang pulong nga nag-ingon. Busa, mauunahan ninyo pagpangita ang gingharian sa Dios o ang ini o ang ubang mga butang igadugang raunya kaninyo. Sa mga kaigsoonan, usbo na to ang number 0946-249-5249. Diya mo po yan, mga kaigsuunan. Okay, padayo na to, Brother Dog. Okay, salamat kayo. Ipadayo na to, mga higala, ang maong mga pamahayag. Sa hinungdan, nga diin ang maong iglesia, nga mauyang gingharian, na anadres sa Pilipinas, ang pangutana, doon na ba tayo mabasa sa Biblia nga word for word nga Pilipinas? Sumala sa 21:43. Wala. Apan kung atong hinumduman, mga suki na itong tigpaminaw, sa panagna ni Propeta Isaiah sa 24:15, ingon ani ang atong mabasa. May tungod sa mga pagdalay sa mga katawhan ngadto sa ato ang Ginoong Dios. Aron himayaon ug aron simbahon sa iyang mga katawhan, 24:15. Matod pa niya din eh. Busa, himayaan ninyo si Jehova sa silangan, bisan pa ang ngalan ni Jehova sa Israel, dito sa mga pulo sa dagat. Sa ngalan sa nasod, niini maong pahayaga, ug sa pahayag sa San Mateo 21:43. Nining mong pulunga, isip usa ka descriptive nga nasod, nga paghimayaon, diin paghimayaon ang ato ang Ginoong Dios. Tinaw na itong mapamatudan, nga kining nasura, walay lain ang nasod sa Pilipinas. Kaya nga naman, kung atong hinuktukan sa atong kapanahonan karon, dinis sa tibuok kalibutan, sa parte sa silangan, sa tibuok kalibutan, walay laing dunay la daghang mga kundili ang Pilipinas lang. Tinaw o klaro nga ang
atong Dios Amahan, Jehova nga Dios, sumala sa panagna ni Propeta Isayas, nga din pagahimayaon sa iyang makatawhan diha sa mga pulo sa dagat. Unya, ang pinaka hinungdan kung nganong among napamatudan nga naagyo din sa Pilipinas sa hinungdan. Kay kung atong subayon karon sa 45,000 ka mga reliyon nga narehistro sa Security Exchange Commission, lakip na ang wala marehistro. Walay laing iglesia nga atong mapamatudan nga ang maong personal nga ngalan sumala sa ngalan sa gingharian sa atong Ginoo nga mawang ang iglesia nga mabasa sa Biblia ang pinili nga nasud giluwas ug gipahuli kundili kinirang sa atong Ginoo Santo Papa Paulino ug Agapay. Sa Biblia mga igsoon, kun asa ang dinihog sa Dios, kun asa ang bugtong anak sa Dios, tuwa dito ang iyang gingharian. Kun asa ang dinihog sa Dios, kun asa ang gingharian sa Dios, tuwa siya dito maghari. Kung asa dito ang iyang gingharian, ug dito usab ang iyang iglesia. Sama gud kani adto sa Israel mga suki natong tigpam. Sa unsa mang pamagiha Israel nahimo mang piniling nasod sa hinungdan. Kay ang mga dinihog sa atong Dios Amahan. Ama sa nasod sa Israel. Gikan sa ngalang Jacob sa Exodo 35 atong mabasa ang ngalang Jacob Israel ug kining Israel nahimong usa ka nasod. Ug ang maong gingharian nga maong nasod sa Israel gitawag ug ang pinili nga nasod giluwas ug gipayuli. Nga didto gipanganak ang atong Ginoong Hesus, ang bugtong anak Ginoong Hesus sa nasod sa Israel. Busa tinaw ug klaro, kung asa ang dinihog sa Dios, kung asa ang hari sa Dios, atwa usab didto ang iyang gingharian, ug asa ang iyang gingharian, atwa usab didto ang mga hari sa iyang mga katawhan. Di gyud na magbulag. Maigson, kung asa ang ulo, topo dito ang iyang lawas. Asa ang iyang mga lawas, topo dito ang iyang ulo. Unya, kung ato namang pamalandungan, mga igson, mga higala, daghan karong nag-claim nga, ang ilagyog kunong iglesia mo ay personal nga gituko ng Jesu Kristo, pero hinuktokin ninyo pag-ayo. Sa San Mateo 16, personal nga Mark 43, gikuha ang maong gingharian nga maong iglesia, dito o gigabalin nga to sa kanasod. O niya sa San Mateo 28:18-19, Mateo 24:14, o San Mateo 16:19, wala tayo mabasa nga gisugo niya ang iyang mga balanga pusris nga mao'y mutukod pagbalik sa gingharian. O niya karon mga suki na tuntig paminaw, din naman na to masakpan ng ubang mga magwali nga maayo kayo mo deklara, mo angkon nga ang ilang iglesia kuno mo'y personal nga gitukod ni si Kristo. Apan di ay, sa ilang pagpamatod, wala pa man mubalik si Ginoong Hesukristo. Ni wa kaya sila kabalog sa ibang ngalan ni Ginoong Hesus? Kala lang, usan na sa mga identity or identification. Nga diligyon sila ang personal nga katawan sa atong Ginoo. Kaya nga naman, sa Biblia si Ginoong Hesus, nagdeklara nga siya doon na ibang ngalan. Unya kining atong mga pinanggang igsoon karon, know-how sila sa bagong ngalan sa atong Ginoong Hesus. Unya, sa ilang mga pamahayag, wa pa po mubalik sa Ginoong Hesus. O di, nakong bias na kayo? Nakinsa mang Ginoong Hesus sa ang personal nga nagtuko na ninyong iglesia? Kay wala pa mubalik. Dako na ba kayo ng abil? Din eh, bawal lang yun sa mua. Kay mawang pitudlo sa atong Ginoo, pinagis yung bag-ungalan sa Papa Paulino, kay kapay, biblically, ka nang mga insulto ta. Bawal na. Pagtulunan sa atong Ginoo, bawal na. Mauna, kung inyong pamalanduhan, mga suki na itong tigpaminaw, bias na kayo ang ilang pag-angkon, nga kuno ang ilang iglesia, mga personal ng Kristo. Unya, himan-himan, wa sila kabalo sa bagong ngalan ni Ginoong Hesus, at the same time, sa ilang mga pagpamayag, wa pa pun mubalik sa Ginoong Hesus. Nakaroon kayo pa man mubalik, buot pa sabot, diligyon ay sa Ginoong Hesus, personal ang nagtukol sa ilang iglesia. Kamu kuno mga suki na itong giunsa man na pagbalanse. Tinaw man ang itong mga pamahayag nga gibasa sa Biblia. Personal nga sa Ginoong Hesus mo'y nagtukod. Gikuha ang maong niyang gitukod
nga ang ngamawa niyang gingharian sa nasun sa Israel. Unya kay sa ilawa pa mo mabalik. Nididako na kayong, di ba? Dako na kayong hinuktukan mga suki na itong tigpaminaw. Nga sa ilang pamaagi sa pagpahayag palangdaan, doon na nay angay na itong pamalandungan. Mauna, mga suki na itong tigpaminaw, hinaut. Nga inyong mapamalanduan, hinaut. Nga inyong hinuktukan ang maong mga pamahayag. Kay pinaka-importante, nga makasulod yun ta sa iyang iglesia nga maway ang lawas. Kay mauna'y gisugo sa itong Ginoo nga atong pangitaon ang gingharian ug sa pagpangita sa diyan nga aton ani makaplagan, ato na ni makit-an mga suki na itong tigpaminaw, ato na inang sudlan. Kay diyan na tunggan, mabatian, makit-an ang mga pagpanudlo sa pagkamatarong ug pagkabalaan. Nya mga suki na itong tigpaminaw, sa Biblia, kung kapitulog bersikulo mo yatong gisgutan, dali kayo na nga suun-suunon. Dali kayo na suwit-suwiron. Mga suki na itong tigpaminaw. Bisan ang mga kaaway sa Dios, dali kayo na ng awat-awaton. Pero, unsa magyuligun pa namong kabasihan, nga kining iglesia, kining gingharyana, maugyod ni ang gingharian nga kanhididal. Nga mao ang iyang bagungalan sa Papa Paulinong Kuya Gapay. Mga ikso, rumasukin atong tigpaminaw, pinaagi sa iyang sa kinaiya o batasan sa maong iglesia. Kay kanang iglesia, mga ikso, mga sukin atong tigpaminaw, kanang mga piniling katawan sa Dios, doon na na'y mga kinaiya. Doon na na'y batasan. Isaktong batasan. Kumbaga, good manners and right conduct. Dili na ingon nga gapasagad sa gadlag, kutlog, memorize ang mga versikulo, kapitulo, gikan sa inisis sa pinadayag, unya, nawala na ang isaktong pamatasan. Dili na. Ang tinuod o original nga katawan, piniling katawan sa Dios, doon na na'y mga maayong pamatasan. Mabay na hinong diyan nga din eh, bawal gin sa mga ng manginsulto. Amo gyud ang ipaningkamutan kay mo na itudlo sa atong Ginoo pinaagi siyang bagungalan sa Santo Papa Paulino kay Gapay. Subayo nato. Unsa man ang kinaiya o batasan sa mga piniling katawhan sa Dios? Colossians 3:12. Paingon sa 14 mga suki natong tigpaminaw. Atong subayon, atong susihon kining mga kinaihana. Kining mga klasya sa mga kagawian sa maong mga pas Dios. Nga diin, ato gyuning makita og madunggan og sa buhat dito sa usa ka magtutukod sa maong iglesia. Kay kita mga ordinaryong tao, dili magyud ta perpekto. Pero kining kinaiyana ato gyuning makita dito sa punuan sa maong iglesia. Kay katong punuan, mao magyuto ang orihinal nga gipadala sa atong Ginoo. O katong orihinal nga gipadala, ingon nga visible head sa maong iglesia, di makadungog o makabati o mga kumpleto o detalyadong mga impormasyon nga gikan yun sa Dios Amahan nga makahatag na tugkabulahanan material, physical o espiritual. Colossians 3:12. Ingon ani ang atong mabasa sa mga tinaw ug tataw ay tigpaminaw. Sumala sa gisgutan ni Apos San Pablo sa maong mga pamahayag. Ingon ani ang atong mabasa, mga kinaiya sa mga piniling katawhan sa Dios nga naa sa sulod sa iyang gingharian. Colossians 3:12. Matod pa niya din, ingon nga sa Dios kamu mga pinili, balaan og hinigugma nan isulod ninyo ang pagkabinatiyon, pagkamapuanguron, pagkamapausanon, kaghup og pailob sa 13 nga mag-inantusay
ang usasaw sa kaninyo ug nga kun aduna may mga pagmahay sa usa batok sa usa, magpinasayloay ang usas sa usa kaninyo, maingon nga ang Ginoo nakapasaylo kaninyo. Nang kinahanglan usab, magapasaylo kamo. Ug labaw niini, mao nga isulob ninyo ang gugma nga mao ang magabugkos sa tanan ngadto sa usa ka hingpit nga pagkaangay. Mao ni kinaiya sa mga piniling katawhan sa Dios nga naa sa sulod sa inyong harian. Unya, ato ning makita ug madunggan didto sa visible head nga mo igipadala sa atong Ginoo. Utana karon, kamong mga magtutukod, kamong nagclaim, kamong mga magwawali, nakita ba ninyo ni sa inyong mga visible head? Kay gipang search ra bagyo nato, nakita ra bagyo nato da sa Facebook, YouTube. Mga maayo lang kay muram pa o makapitulog bersikulo, pero ang kinaiya, layo kayo sa kabubuton sa atong Ginoo. Sumala sa kinaiya sa iyang mga piniling katawan. Bersikulo, kapitulo ra mo'y maayo, pero ang kinaiya. Nya kami, nga nung makapamatuhod man mi, ng iglesia sa inungdan, sa pulong sabat kining kinaiya na nakita na mo ni sa ato ang Ginoo nga gideklara sa Espiritu diha kanamo nga mao ang iyang bag-ungalan Santo Papa Paulino ang kuya gapay sa pulong ug sabat nga bisan pagyatake siya, gibiyay-biyay, gitamay siya, gisalikway siya sa kadag sa daghang mga katawhan sa mga magtutuos sa kanila mga reliyon, sa gidaot siya ni pagbalos sa kapulong nga mahait patok sa maong mamumulong nga daotan diya kaniya, wa gyud siya mobalos ug mao punay gitudlo sa tuwa. Mao punay gitudlo kanamo nga iya makatawan sumala sa Biblia. Mao nang makapamatud-an namo nga 100% kining iglesia ang pinili nga nasud giluwas ug gipahiuli. Mao gyud ni ang iglesia nga gitukod ni Ginoong Kristo sa San Mateo 16:18 nga mao ang gingharian sa Dios kani dito sa nasod sa Israel nga karon dinhi na sa Pilipinas. Dinhi na sa Pilipinas. Galing lang baliko nako daghang mga Kristiyano gyud. Ubisag dili mga Kristiyano. Ang blinded ning panghitabo. Sa pagbalik gud sa atong Ginoo nagdala naman siya sa bag-ungalan. Mo nang dili gyud mo katultol. Dili mo kahibalo. Kay nga naman, kadaghanan gud sa mga magwawali karon sa nagkalayong mga reliyon, nakadepende ra magud mo sa mga doktrina nag pagtulunan sa inyo mga visible head. Unya ang ubang parte sa kasugbuan sa Biblia o mga pulong sa atong Ginoo, inyo namang naitsa puwera. Nawad-an naman yung bili o importansya. Nabasa ninyo, natud-an ninyo, pero sa lulod sa hunanong kasing-kasing, wala naman ninyo mahatagig bili importansya. Nga gani, importante ning bag-ungalan sa atong Ginoo. Kay kining bag-ungalan, usa ni sa mga gikinahanglan nga mahibaw-an ninyo kung asa o kung usman sa Roma 13 mga igsoon, ingon siya, kay ang tanan niya sa ngalan sa Dios mamaluwas. Mamaluwas, material, physical o spiritual. Uban sa imong pagtuo, pagsalig, pag-iladya kaniya. Juan 3:16. Kay gigugma sa Dios ang tibok niya nga kalibutan nga tungod niya na gihatag niya ang bugtong anak aron ang tanan nga mosalig kaniya dili malaglag kun dili makabaton sa kinabuhing dayon. Uban sa imong pagtuo, pagsalig diha kaniya, mamaluwas ka 100%. Mao na mga suki natong tigpa. Balitungod sa Iglesia ni Kristo nga may gingharian. Aro, sumala sa Biblia. Wani ingon nga lipod-lipod. Dili mi parehan ang uban nga magwawali nga maayo kay moangkon nga sila kunoy personal nga gitukod ni Jesus Kristo apan himan-himan day nga dako kayang hinuktukan mga suki natong tigpamino. Ama giplaster namo. Sa unsang pamagiya? Ngano man nga Santo Papa Paulino ang kuya gapay na may nakatukod sa Pilipinas nga sa San Mateo 16:18 dito sa nasod sa Israel si Jesus Kristo man sa hinungdan. Kay kini Santo Papa Paulino ko igapay mo naman ibag-ungalan sa atong Ginoo. Mabasa ba sa Biblia Santo Papa Paulino ko igapay? Wala. Kay kundo na pa. Bilang iwali pa sa inyo. Tingkilang lang. Kay nga naman,
Nga naman mga suki na itong tigpaminaw. Kay kamo naman, nagtuunan mo. Pero kay kini, dili man ni isulat diya sa Biblia. Isulat ni nga to sa mga tao nga diin na higugma diya kaniya. Unya, sa sunod higayon, sa samang taklag istasyon, ato ng Tokyo, may tungod sa pag-ungalan. Kay importante kay na ngayon yung mahibawan. Huwag ninintak na, ninimbahin na mga eksoron, mga suki na itong tigpaminaw. Salamat sa iyong mga pagpamati o pagpataliog. Tinaw o klaro nga ang maong iglesia nga gitukod sa itong Ginoo nga maong gingharian, way lain ang pinili nga nasod, giliwas o gipahiuli. Nga sa pagpahiuli, nakikod na sa itong Ginoo, pinagis yung pag-ungalan, Santo Papa Paulinong Kuigapay. Mayong gabi ka na itong tanan. Okay, mga kaigsuunan, mauto ang pamatong Brother Douglas Arotsa mahitungod sa Mateo 16:18. Tinaw o klaro nga inyong nadungog ang iyahang bersikulo nga gibuhian nga ang giya kung paunsa nato matino unsa gyud ang tinuod ug matuod nga pundok nga gitukod ni Ginoong Hesus Kristo mga kaigsuunan. Ug karon kay niabot naman ang atong takna mga kaigsuunan, atong ihatag ning tubag sa atong pangutana mga igsuon, then ang mudaog ani duha ka tawo mga kaigsuunan tag 500 ang kantidad sa maong papremyo. Unya ang tubag sa atong pangutana, ang pangutana nato asa mabasa ang pulo nga nag-ingon, unahan ninyo pagpangita ang gingharian sa Dios ug ang pagkamatarong niini ug ang ubang mga butang igadugang raon niya kaninyo. Ang tubag ni ana atong mabasa sa Mateo 6 bersikulo 33 mga kaigsuunan. Unya ang kay duol ramon diri nato. Ang unang nakadaog mao si Jen Bukayaw, Bypass Road, Santa Isabel de Polog City. Diba? Si Iodis Agapay sa Torno mga kaigsuunan. Mauto ang duha ka mananaog nato. Dayon ato ra siguro ning itunol mga kaigsuunan, hulat lang mo sa tawag ug mapuhon mga igsuon. Then karon kay niabot naman gyud ang takna mga kaigsuunan. Magkita-kita gihapon ta sa sunod higayon, susamang takna susanang pang panahon. Mutawag lang mi mga kaigsuunan ug mapuhon. Hangtod sa sunod higayon mga kaigsuunan, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Maayong gabi ka na itong tanan. Center, Juliana Building, Gonzales Corner, Lopez Haina Streets, Biasong, Dipolog City. Kini ang RPN DXKD Dipolog 1053 kHz sa atong AM radio. Pinaka-unang original RPN DXKD Radio Ronda Kusog Dipolog. Gentlemen, good evening.
This is DXKDAM of RPN, a commercial radio station owned and operated by Radio Philippines Network Incorporated with a power of 1,000 watts under license number BSD-0782-2017 by the National Telecommunications Commission, valid until 31st of December 2020. DXKD Studio is located at 2nd floor Juliana Building in the corners of Gonzales and Lopezaina Streets, and the transmitter site also located at Gonzales Street, Biasom de Palog City in the province of Zamboanga del Norte, Philippines. DXKD of RPN is maintained and operated by the following engineer and technician duly licensed by the Professional Regulation Commission and National Telecommunications Commission. Chief Technician Engineer Gary Armada Pegarito with ECE License Number 13285 and First Radio Telephone Operator Roel Bicol Bucayal with License 93-1PIX-6272. DXKDAM is now signing off. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem.